ato sang pasalamatan atong mahal na bispo, Bishop Cosme Almidelia, nga dahil mong instrumento, aron mapalanginan ang atong panagtapo. Nag-usaba atong parish priest din si St. Michael Parish, si Father Leo Madelo, o ba nato karon? O ang atong mga kauban niya mga pari, si Father Modesto Balanda, atong assistant parish priest diri, o si Father Romeo Kabati, nga kauban nato din sa parokya. O ni Apod, ang ibasa sa ito ibanghelyo, si Father G.P. Pueblos, parish vicar sa Gunawan. O guwan po natin si Father Adrian Felicio, parish vicar sa Santa Irene. O ang parish priest po sa Santa Irene Parish, si Father Marlon Habonite. Atong gaan sila sa mas magpapak ang atong mga kaparian in persona Christe. Amen? Karon sa ito'y Evangelyo, o kaninyong tanan, yan yan yung karon, makita o di makita. Atong gasigo ng tanan sa masipang papa. Nindot kayo ang atong santos kay Evangelyo karon. Ningon si Kristo ngadto sa buta. Ang pagtuo maoy nakaayo kanimo. Tawga siya, ubingon siya paglipay, tindo, kay gitawag kaniya. Pagiwakli niya ang iyang upo, milukso, binuol siya ni Jesus. Huwag nangutahan si Jesus kaniya, unsa na, niyang umpisal ta sa iyang sakramento, diba ini daghan ang may sama sa buta, iyang ayuhon sa dayon. O sa kababae niya sa office, kumpisal siya, every time maduol mo sa sakramento, inyong giduol si Kristo. Kisa'y duol na to? Ang sakramento. Si Kristo. Isa na may maghatag sa sakramento. In persona Christi ang atong mga kaparian. Atong pagpakan ng atong mga kaparian. Every time makakita mo pari, wala timaan, concrete na timaan, tangible sign, nga wa mahupas ang gugma sa Ginoo kanatong tanan nga ania dinhi karon. So kababay, iduol na ako. Legally blind siya. Meaning, anong legally blind? Dependent siya sa iyang eyeglass. 200 ang gradus picas, 200 kapin, picas mo 350. Si Father, nagpa-upgrade na po ko sa akong eyeglass kay more than 300 naning picas. Kung makuha yung eyeglass, Father, di na ko kalakaw. Legally blind ako, Father. Kunya, dito siya sa office, ipag-umpisa na to, si Kristo man na. Iduol siya sa ni Kristo. Ikaduha, ganwenting na to. Ikatulo, ako siyang advisor nga kada Domingo Simba Diyod. Ayaw Diyod katapor sa pagduol ni Kristo, diha sa Santos ngayon, Eucharistia. Si Kristo na ang nag-ayos sa mga buta, nag-ayos sa tanamalatiya. Si Kristo na ang pari rin makahatag ninyo ni Kristo. Amen? Kada, unang nagsugod na karon, kay inyong duulon si Kristo karon. Labaw pa mo sa nakadaog o gluto. Yan inyong dumaton, ang tag-iya sa tanan, ang magubuhat sa tanan. Amen? O nang kung kamuha mo kasimba, pinakaluoy mo. Uy, kung di mo simba na mo buwanon, pinakaluoy dyan mo. Kaya naman, na-miss ninyo ang pagdawat sa Diyos sa mga Diyos, hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. Kasi nagtabo sa mong babae, mga 20 kapit edad. Pagtangtang niya sa iya, man na siya kumpisal, man na siya kilog, in front of many people, kawitness mga lakas gatusan katao na kawitness niya ito. Ako siya ginan, i-renounce ninyo ang pagdulog albularyo. Kitang-tang na ko yung eyeglass, dahil nakita ka na ko. So wala na ko kaklaro, isang nakatubang nami. Wala na ko kaklaro si mong dagway, Father. Kaya naman, legally, blind ako, Father. Taga Valencia pa dyan, parokyano na ako. Ang ilang family is idol, idol family. Yung family name, idol. Una na siya ang tibok pamilya. Ano man, pag-deliverance na to, naghang yawa, sud siyang lawas. Ang mga yawa, nag-storya. Diin sila napit ng puyo, silang balay. Dahil siya sa kakahuyan, nagpuyo. Dool silang balay. Ang yawa, misulti. Muto'y hinungdang anong nabuta siya. Pag-liberate sa mga yawa, uban sa deliverance, mga gigsunan, nakakita na siya. Father, to si mama, oh, tapad niya. Klaro na niya akong nao. Yang isuot pag-usab yung eyeglass, di na siya kakita.
Karon wa na siya mag-eyeglass. Completely healed na siya karon. Like what happened in the gospel today. Amen? Unsa ang sikreto na ito? Duol ta ni Kristo lang. Ya, karon kinahanglan man tag-giluulan. May bawaan na ninyo karon sa atong whole afternoon nga catechism. Man paminaw mo karon, mas misa na ito, magsugo dayon ang atong catechism. Sama sa maong buta, duol na ta ni Kristo. Nabay healing karon may tabo, Father? Wala. Ang healing may tabo lang kung duol mo sa sakramento. All priests are healers. Nasabtan. Ayaw mong duol ni Father Darwin, kaya hindi matabang. Dagay kayo mo. Yung samot ko, di katubo. Asa mo duol? Sa sakramento. Ano atong ipromote ang sakramento? Wala ko'y katunga ni Ana. Kung na-amaze mo sa mga testimonya sa mga tao, samot ng magpanunta sa pagduol sa sakramento. Because sacraments are instituted by Christ. Nanipay ba mo? O, inigduol na to ni Kristo, mayroon si Kristo na to, nga ayaw ka mo tungod sa imong pagtuo, ang nakaayaw ka ni mo ang imong pagtuo. Yan ang maayuhan mo ba, daghan pagtuo to. Napay mga habak, napay tambal sa uya, napay lana sa umo, mga tawang na naigo. Katawa mga kapader, no? O trupo kapader. Walang katawahan sa Diyos kaniya karon, ganong wakta mga ayo. Tungod sa itong ipanghuktan ng mga orasyon, ang ubansad ng kadawat, o sa ilang ginikanan, dili mamatay ilang ginikanan kung dili mapasa. Nakadungog mo araw, Father, nakadawat na ba ko? O pasa daw, makaayo ka sa bang sakit. Pero ang imong ipromote, dili si Kristo, ang mga espiritu sa mga okultista. Umasabta na ninyo karong palis. Una nga, ang yun ako ninyo, paminaw mo sa katikisang, kay dako kay nagtabang. Unsay gusto ni Kristo karon basis sa Ebanghelyo, ang atong pagtuo may atong padakon. Increase your faith. Na mabusok mo karon sa pagtulunan sa Ginoo. Sa Paul ba ng litan? Yung tumpari na, gibisita na mo sa Cebu. Pwede dito ka maghiling? Kaya mga healer, na mga pari, mag-prosesyon, maglinya mga tao. Di ba? Nya healing priest. Kung anong mag-healing mo ko? Makita ng tanang pari, healer man. Kanang misa sa healing mass. Tanang misa, healing mass. Because it is Jesus Christ. Amen? Uy, nasaktan. Nya mag-umpisa mo sa tanan na tumangasa, it is a healing celebration. Ang healing sacrament, may ato i-promote kong pisal, hilo, wa ray katunga, wa ray ko'y kuminking, abog na ko ni Ana. Daghan kay maayo. Iapilin ninyo ang pagkumbisal ninyo, ang inyong pagduol o galbularyo. Ngayon wa mo mga ayo, daghan pa mong lana, inyong gipang bakos. Ngayon nahibaw ko, maumanay ako kasi natian. Ingon tong pari dito sa masbati, Ginoo ko, ang akong other butler, nagbakos o mga lana, gikas, albularyo, mga grapa sa efficacent oil, mga 20 kabuok, nga sick serve, sick kalawa, masaong pagkaayos sa inyong balatian, nga wak man mo'y pagtuo sa Ginoo. Inyong mga gisagulan, ang inyong pagtuo sa tuo, tuo. May discuss karon sa atong mga speakers. Tapusan, ako ang paambit sa mga pagtulunan sa simbahan. Excited na mo? Dili mo magmahay nga inyong dipang salikway inyong mga schedule karon. Amen? Labaw pa mo sa nakadaog sa luto. False knowledge is very dangerous. Unsa to? False knowledge is very dangerous than ignorance. No. Huwag among mabugson sa mga kamatuuran nga dala sa ato simbahan. Ang among gisulti ninyo, dili amo. Pagtulunan sa simbahan. Ang among ipaambit ninyo karong tibok hapon. Sama ni Kristo ang among mga pulong, sama ni Kristo ningon siya sa Ebanghelyo tumiyaging adlaw. Ang among akong gisulti ninyo dili ako. Sa gisulti ni Kristo, ang akong gisulti ninyo dili ako. Diin di ang gisulti ni Kristo gikan sa akong amahan. Humble kay si Kristo. Amen. Kami usab uban sa akong team, wa mi mag-imbento bagong pagtulunan. Ang pagtulunan sa simbahan ang among isulti. Dili pagtulunan ni Father Darwin, dili pagtulunan sa mga deliverance ministers, wa mi pagtulunan.
pagtulunan sa atong simbahan. Amen? Lucas 10, this is I, mingon si Kristo, ang naminaw, ang namati sa simbahan, namati ka na ko. Ano sa to? Ang wa mamati sa simbahan, wa mamati ka na ko. Uy, naminaw mo. Ito mga pro-divorce. Wa mo mamati sa simbahan. Huwag ang wa mamati sa simbahan, wa mamati ni Kristo. Huwag ang wa mamati ni Kristo, wa mamati sa Diyos Amahan. Nasabtan? O nang nga, kinsa man ang imong gisunod, ang imong ideolohiya, imong filosofiya, imong prinsipyo, walang nagkatunga sa pagtulunan sa Ginoo. Amen. Karon nga hapon, atong pamation ang simbahan. Anong pamition ato ang simbahan? O no, Timoteo Kapitulo 3, versikulo 15, ang simbahan mao ang haligi o sukaranan sa kamatuoran. Unsa ang simbahan? Unsa ang simbahan? Gawas nga haligi siya o sukaranan sa kamatuoran, ang simbahan ra ang nakadawat o yawi sa gingharian sa langit. Asa mabasa? Mateo 16:18, ikaw si Pedro, ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong iglesia, gabisan ang ganaan si Inferno, dili makapukan ni ining simbahana, o gigahatag ko kanimo ang ginghari, ang yawi sa gingharian sa langit. Masay sumbay, ang imong itugot din sa yuta, kusgan makadungog ang mga bungol. Unsa imong itugot din sa yuta, ang imong idili din sa yuta, gawas nga haligi siyang sukaranan sa kamaturan, siya ra ang nakadawat sa yawi sa gingharian sa Diyos. Pagpakan nato ang atong simbahan. Walang kitangan niya din di karon, ayaw na mong supa sa simbahan. Ang atong attitude sa simbahan, mamati ta niya. Kay siya ang haligi at sukaranan sa kamaturan. Ikaduhang, siya ang nakadawat sa authority sa simbahan. Dili ang presidente sa Amerika, wala kadawat og yawi, bisag duplicate. Wa mingon si Kristo nga atong Pedro, Pedro, kay nakadawat makag yawi, Pedro, ipaduplicate na. Hatagi si Kibuloy, wa kadawat, bisag duplication sa yawi. Wala, I hope kitangan niya din ni karon, uban ang tukaparian, uban ang kaubispuhan, mapuno kita sa kalipay og dili kita mutalaw sa pagpadayag sa kamatuuran, sa pagtulunan sa atong simbahan. Ang pangutana karon, namati ba ka sa simbahan? Namati ba mo sa simbahan? Or naminaw ra? Kay daghang naminaw nga wa mamati. Pero ang tanang namati, naminaw. Amen? Wala ito pangayoon karon sa Ginoo, karong hapuna, Ginoo, dili nang ako magsupak-supak sa simbahan. Kaya nagsupak sa simbahan, nagsupak nimo. O nagsupak nimo, nagsupak sa Diyos, Amahan. Kinsa man ta, musupak-supak sa Diyos. Nga binuhat, ramanta niya. Sama ng takta ni Kristo, dili ang akong gisulti, dili na ako. Ang akong mga buhat, dili na ako. Buhat na o gisulti na gikan sa Diyos. Amen?